Sana? Polisi ini Mar labak tu Mar ni. Mana nga biya kay Mia? Menengit. Manaman Mia? Depan! Yang Ali ako na rin ni Mia. Menit lang pa. Hey. Ngong san! Depan! Kamsay na! Kamsay na, ha? Kamsay! To sa pamawala siyang shit ito? Naibiyang nagaktoy na! Ngong san tesan! Kanoy na dumta kasungoy, kaday kata kapro. Bungabat pa, mdan tingaday, mdan tingatia ay syura na may sakma. So, san, Yung saan siya? simsan yung, Siya! san tesan na pamsan yung nga. Oh, san, sim, Ayun! Show! bay, ang batay sa nga, titak, pamstobit na tiyampa. Bay, kanoy, kaday buat pepar. Kumbuki ang parang, no? Sangap ba, payang no? 哎呦我的妈！ Yang ang sungit si Bek. Sangap pa ba ang batay nga? 来搬！哎呦我的妈！ Siyang sok mo pa ngilag.来搬！哎呦我的妈！ Oh.